Maayong buntag mga higala o padayon na usab kita sa lain na usab nga episode karon nga atong hisgutan. Pansa dili pa ato usang balikon sa pag huna-huna kung kinsa ang makainomdom kaninyo may tungod sa katalamnon niya atong giputol gikan sa iyang punuan. Kung atong naisgutan sa miagi nga episode kini nga talamnon sa primero gyud nga pagputol gikan sa iyang punuan. Perisko, green pa kayo mga dahon, ugani wala pa ginahitabo. Apan sa hinay-hinay, sa kada adlaw nga mulabay, gakausab ang iyang hitsura. Gani kung atong makita karon ang iyang mga dahon, hinay-hinay na nga nag-brown, ugani nagkuspaw na, o hangtod niya ang iyang mga dahon, mga tagak, kung nagalit na tagak ng isa karon. O sa paglabay sa mga bulan, o simana kid karon, makita gid nato ang kalainan gikan sa una nga pagputol kaniya. O sa hinahinay mubalik siya sa pagkaabog kay patay naman. Ug mao kini ang makahulagway sa nahitabo sa kamatayon nga gitunglo sa Dios kang Adan ug kang iba ug hangtod karon kita nga mga tawo nakapanunod niini. Sama lugar sa kamatayon ni Adan ug ni iba nga mo'y gitunglo sa Dios ug sa tanan niya mga tawo nga ilang mga kaliwat, pakaparehas lagi niini nga talamnon nga namatay na ug sa hinahinay mubalik sa pagkaabog kay putol naman siya gikan sa iyang punuan nga maoy gahatag sa iya sa kinabuhi. Sa ato pa ug karon nga episode atong mahimbawan kung unsa ang mahitabo kanato kung mamatay ta. Gikan sa pagpahawaa sa Diyos nilang Adan dito sa Eden, mamatay na ang tanang mga tao, ug daghan na kaayo ang nangamatay hangtod karon. Gikan kang Adan, usama sa atong gihisgutan nga ang kamatayon nakalukop sa tibuok kalibutan, daghan na ang mga nangamatay nga mga tao hangtod gani karon. Na ang pangutana, asa kaha pakapaingon ang mamatay. Mao'y dako nga pangutana. Bisan sa tibuok kalibutan karon daghan ang ilang mga pamasin ug daghan ang ilang mga gaikalibog kung asa ang mga kalag sa mga tawo nga nangamatay na. Daw bi ako unsay mahitabo kanako kung mamatay ko o daw bi ikaw asa kaha ikaw mopaingon. Basahon sa nato kung unsay gisulti ni Hesus mahitungod sa mga kalag sa mga tawo nga nangamatay na. Ug kini nga bersikulo kamatuuran ug angay kasaligan. Ug mo'y giingon diya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 13. Walay nakasaka ngadto sa langit. Gawas kaniya nga nanao gikan sa langit nga mao ang anak sa tao. Sa ato pa hangtod sa pagpakatao ni Hesus sa kalibutan, walay bisan kinsa nga nakasaka sa langit. Busa gikan kang Adan, kang iba, kang Abil, kang Sit, ug sa tanan nilang kaliwatan, hangtod sa pag-anhina ni Hesus sa kalibutan, wala gay tawo nga nakaadto sa langit sa iyang pagkamatay. Kung wala sila makaadto sa langit, asa ka sila nakapaingon? Sa wala pa muanhi si Hesus sa kalibutan, ang tanang mga tawo didto nakapaingon sa dapit nga ginganlang ug Hadis sa ilang pagkamatay. Ang ubang ngalan sa Hadis diya sa pulong sa Dios mao ang Sheol o impierno. Mao lugar ang usa nga ngalan sa Hadis. Duha ka bahin ang Hadis. Naay daotang bahin ug naapoy maayong bahin. Ang daotang bahin sa Hadis, dapit kini sa pagantusa, kalayo, kasakit, ug pagbasula. Mo'y kahimtang sa daotang bahin sa Hadis. Ug gikan sa pagpakasala nilang Adan hangtod sa adlaw sa paghukom sa Dios, sa unahan, didto ibutang sa daotang bahin sa Hadis ang tanan gayud nga mga tawo nga wala mutuo sa gisaad nga manluluwas. Ug ang maayong bahin sa Hadis, ganganlan usab og sabakan ni Abraham o paraiso ug kini nga bahin alang sa tanang mga tawo nga mituo sa gisaad nga manluluwas. Ug kini nga bahin ang maayong bahin sa Hadis nindot kaayo kini ug sipti nga dapit
ug dinhi walay bisan unsa nga kasakit o kalibog o mga problema nga mabati sa mga kalag sa mga tao nga mituo sa manluluwas nga nakabutang dinhi. Hayahay, nindot, kung ang imong kalag, kung sa panahon nga mamatay ka, dinhi makapaingon. Hangtod sa pag-anhi ni Hesus sa kalibutan, o sa iyang pagpakamatay diha sa krus, aron sa pagbayad sa atong mga sala, ang tanang mituo sa manluluwas, didto gibutang sa maayong bahin sa Hadis sa ilang pagkamatay. Wala sila makaditso sa langit, kay kaniadto, wala pa man bayri ni Hesus ang ilang mga sala, busa, didto una sila sa maayong bahin sa Hadis. Apan sa pag-anhi na ni Hesus sa kalibutan, ug iyang gituman ang iyang gisaad, kay iyang gihalad ang iyang kaugalingon diha sa krus, ug iyang gibayran ang sala atong tanan nga mga tawo nga mituo kaniya, nga atua gahulat dito sa maayong bahin sa Hadis. Ug dayon sa pagkabanhaw na ni Hesus diha sa ikatulong adlaw gikan sa mga patay, ug pagbalik niya ngadto sa langit, giuban niya ang tanang mga kalag nga didto sa maayong bahin sa Hadis. Busa karon wala na sulod ang maayong bahin sa Hadis, ug wala na ibutang didto nga bisan kinsa nga mga tumutuo nga mamatay karong panahona, diretso na pagadadon sa langit, ug dili na makabutang sa maayong bahin sa Hadis, undili direkta na dito sa langit, kay human naman si Hesus nagbayad sa mabangis nga pagpakamatay diha sa krus, ug ang tanang mga kalag sa tawo nga gibutang dito sa maayong bahin sa Hadis, gidala niya dito sa langit. Apan ang tanang mga tawo nga namatay gikan sa pagpakasala ni Adan hangtod karon nga wala motuo sa manluluwas, diha pa silang tanan sa daotang bahin sa Hadis, ug didto ra sila magpabilin hangtod sa makalilisa nga adlaw sa unahan nga hukman sila sa Dios. Kung ikaw, kung dili ka mutuo sa manluluwas, didto ka man usab ibutang sa daotang bahin sa Hadis, ug dayon magantos ka na hangtod sa hangtod. Ug sa unahan, kuhaon sa Dios ang tanang mga tawo gikan sa daotang bahin sa Hadis, o impierno, o iya silang hukman ug unya itambog sila diha sa linaw nga kalayo, kauban ni Satanas ug sa mga yawa. Dayon dito sila magantusa ug magaguluay hangtod sa hangtod, walay katapusan niya pag-antos. Bisan gani ang Hadis, itambog usab sa Dios diya sa linaw nga kalayo. Sa ato pa mo'y kahimtang sa Hadis nga atong gihisgutan karon. Busa igsuon, hunahunaa sa makadaghan, kung asa ibutang ang imong kalag kung ikaw mamatay na. O kung andam ka ba nga moatubang kung ikaw ang imong kinabuhi kuhaon na sa Dios. Isgutan sa nato ang uban pa nga kahimtang sa mga tao. Ang kahimtang sa tao naa siya'y lawas, makalihok, makalakaw, kay naay lawas, ug naa siya'y kalag, ug naa usab siya'y espiritu. Ug gawas ni ini, mabasa usab nato diya sa pulong sa Dios nga naay kasing-kasing, naay konsensya, huna-huna sa labutan ug uban pa gayud nga mga bahin sa tao. Komplikado gayud ang kahimtang sa tao. Ug bisan kung magtuon kita mahitungod ni ini, basig dili nimo tanan masabot, kay lisod lagi sabton ang kahimtang sa tao. Apan kung atong hisgutan ang kahimtang sa tao sa sayon ra nga paagi, naa siya espirituhanon niya bahin nga ginganlag kalag. Ug naa usab siya pisikal nga bahin nga ginganlag lawas. Kung dali-dalion nato pagkasulti, naay lawas, naay kalag. Kung mamatay ang tao, ilubong ang iyang lawas ug mubalik kadto sa pagkaabog, sama sa giingon sa Dios kang Adan nga mahitabo. Sa yuta siya gibuhat, sa yuta usab siya mubalik. Apan ang kalag sa tao, mapinadayunon kini, ug dili kanusa mamatay.
ug mubulag ang kalag sa tao gikan sa iyang lawas kung mamatay ang tao. Sa ato pa, dili man magpabilin diri sa kalibutan ang kalag sa mga tao nga mamatay. Nga sama sa gituuhan sa uban nga ang kalag kuno sa tao kung mamatay, magtuyok-tuyok ra dinhi sa kalibutan ug dili kanus amubiya. Naagani uban nga gaingon nga ang mga kalag sa ilang mga parinti mahimo nila nga mga magbalantay. Busa kung naa sila sa mga delikado nga panahon, muampo sila og muhangyo nga bantayan sila apan dili kini tinuod. Kay wala naman ang kalag sa mga nangamatay dinhi sa kalibutan. Ang mga kinaiya, ang pagkatao, ang pangisip ug ang mga panumduman sa tao mupadayon hangtod sa hangtod. Kay nabugkos kining tanan diya sa iyang kalag. Busa mahinumduman sa kalag ang iyang nabiyaan niya pamilya ug ang iyang mga parinti ug mga higala dinhi sa kalibutan. Ang kalag sa tao makaanha sa usa ra ka dapit ug mauray iyang makita ang naa sa dapit diin atua siya didto. Busa dili niya makita ang gakangahitabo diri sa kalibutan o unsa ang gabuhaton sa iyang pamilya dinhi sa kalibutan. Kay wala naman siya dinhi. Ug sa unahan, banhaon sa Dios ang tanang mga lawas sa tanang mga patay. Ug iyang ipabalik ang ilang mga kalag sa ilang mga lawas. Mo'y mahitabo sa unahan niya panahon. Alang sa mga naluwas, dako kini nga kalipay. Dako kini nga adlaw sa kalipay didto sa langit. Mahiusan na usab ang ilang lawas ug ang ilang kalag ug ang bag-o nilang lawas dili na kanus matigulang, dili na kanus magsakit o dili na kanus mobati ug bisan unsa nga dautan pang mga kasakit nga sama sa gabation nato dinhi sa kalibutan. Hayahay nindot kung naluwas ka kini nga panahona dapat ka nga ma-excited. Kay kini nga panahona hayahay, kay mauna ang panahon nga bag-uhon sa Dios ang atong mga lawas. Apan alang hinuon sa mga wala maluwas, makalilisan kaayo. Kadtong adlawa, kung pagabanhaw na ang ilang mga lawas. Kay ngano? Kay pagahukman na sila sa Dios. Diha sa atubangan sa iyang dakong puting trono, ug makaluhod ang matag usa kanila, ug makatug-an niya Ginoo si Jesucristo. Ug pagkahuman sila, hukmi itambog na sila diha sa linaw nga kalayo ug magantusa sila hangtod sa hangtod. Igsuon makaluluoy ug makalilisan gid kini nga panahona. Ang mga tawo nga wala mo ila kang Hesus nga Ginoo, ang wala mo ila nga si Hesus mao ang kaluwasan, ug ang mga tawo nga wala mo dawat kaniya dinhi nga panahona makaluhod sila ug makatug-an niya si Hesus mao ang Ginoo. Apan mauna ang panahon nga sila hukman ug itambog sa linaw nga kalayo. Mga igsuon, kinahanglan nga mahadlukan nato pag-ayo ang impierno ug ang linaw nga kalayo, ug kinahanglan nga ato gayud silang daganan pinaagi sa atong pagtuo kang Hesus. Likay sa pagpatambog diya sa linaw nga kalayo, pinaagi sa imong pagdawat sa gasa sa Dios kanimo nga kaluwasan. Igsuon, hinumdumi nga naagi linaw nga kalayo nga mao ang pagahukman ug didto itambog ang mga tawo nga walay pagtuo ngadto kang Hesus. Kung atong masusi ang balaang pulong sa Dios, makadaghan hisguti ang mahitungod sa dapit sa pag-antos o ang linaw nga kalayo kung ikumpara sa paghisgot mahitungod sa kahimtang sa langit. Kay ang tumong unta sa Dios nga walay bisan usa na lang nga makaadto gyud sa dapit sa pag-antos. Busa igsuon kung gatan-aw ka man karon unta ikaw makapamalandong ug pagpili kung asa ka gustong mo paingon. Balik kita sa atong hisgot. Gatuo ang ubang mga tao nga ang mga kalag makakita
ug makadungog kanato nga mga buhi pa. Daghan sa mga tawo nga maugi ilang pagtuo para sa mga kalag. Busa gaingon ang uban niya ang mga kalag sa nangamatay nga parinti, mahimo nato nga magbalantay. Kung makauna-una ta, makakatawa kita kay dili kini tinuod. Dakong bakak nga gitudlo ni Satanas para dinhi sa kalibutan. Ang uban gatuo nga matabangan sila sa mga kalag, busa ilang sampiton ug pangayuan nilang tabang. Ang uban usab gakahadluka sa mga kalag. Naay mga tawo nga pangayuan nilang tabang ang mga kalag, nausay mga tawo nga gakahadluka ug ila ganing halaran aron dili kuno sila hatagag sakit niini nga mga kalag. Apan ang tinuod, mga bakak lang kining tanan nilang Satanas. Kay ang tinuod wala gay bisan usa na lang kakalag sa patay nga nagpabilin dinhi sa kalibutan. Atong basahon ang pulong sa Dios para sa pagpamatuod nga ang mga patay wala nay mahibaluan. Diya sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5, side E. Ang mga buhi na sayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Sa ato pa, klaro, nga gipasabot sa Dios dinhi kanato ang may tungod sa Ecclesiastes para masayod kita nga wala nay nahimbaw-an ang mga patay sa bisan unsang gakahitabo dinhi sa kalibutan. Kay nganuman, kay wala na sila dinhi ug dili na sila bisan kanusa makabalik dinhi sa kalibutan. Bisan pa sa panahon sa adlaw sa kalagkalag, Nobyembre 1 ug 2, dili naman sila makabalik o makaduaw dinhi sa kalibutan. Dili sila makadungog kanato. Dili sila makakita kanato ug dili usab sila makatabang kanato. Dili sila makahatag og sakit kanato. Kay wala sila'y mahimo kanato nga mga tao dinhi sa kalibutan o makagaba kanato. Busa dili nato sampiton o pakigsiltihan o ampuan o pasalamatan o mahadlukan ang mga kalag o atong halaran kay wala na sila sa kalibutan. Kung magbuhat kita niini, gakalimbungan ra kita ni Satanas ug si Satanas gakalipay nga ato kining buhaton kay ang pamatuod siya ang atong gatuuhan. Naa ang pulong sa Dios nga mo'y paglaom nato ug nagsulti may tungod sa kamatuoran nga ang kalag wala na dinhi sa kalibutan. Nagtuwang ubang mga tao nga makalangit ang kalag sa namatay kung pamisahan. Ug maghatag sila og kwarta sa simbahan alang niini matag kalag-kalag dili limtan kada tuig nga ipaampo ngadto sa simbahan ug ang pamilya maghatag sa lapi para nga dili gid malimtan ang pagpaampo adto nga kalag kay para makalangit padakong bakak. Ang kalag sa tao nga wala motuo kang Hesus gaantusa naman dito sa impierno ug dili nato matabangan bisan kung misahan kami ninyon nya panahon ug dili sila bisan kanusa makaadto sa langit bisan kung unsa pa ang atong buhaton dinhi sa kalibutan para kanila. Dili lagi nato sila matabangan kay ngano nahurot na ang ilang adlaw sa kaluwasan pagkamatay nila. Wala na, humana ang ilang panahon. Ang kaluwasan, karuna nga dako pa kitang buhi. Kay sa panahon niya kita mamatay, wala na'y kaluwasan. Kay human sa kamatayon, mauna ang paghukom. Apan kung patay na kita, wala naman kita'y paglaom sama sa nangamatay nga walay pagtuo. Direkta na ibutang dito sa linaw nga kalayo ug magantusa na sila. Wala kita'y makatabang sa mga namatay. Mga igsuon, angay nato nga tuuhan ug mutuo lang gayud kita sa ginasulti sa Dios may tungod sa mga kalag aron dili kita malimbungan may tungod kanila. Busa sama sa atong nahimbaw-an na ganina, sa una nga wala pa magpakamatay si Hesus, diha sa krus, dito sa gibutang sa maayong bahin sa Hadis,
ang mga kalag sa mga tumutuo. Apan karon kung naanay mamatay nga mga tumutuo, ditso dadon ang iyang kalag sa langit kay human naman bayre ni Hesus ang iyang mga sala. Mo'y kahimtang para sa mga nakatuo. Apan para sa mga wala makatuo, nag-antos na ang ilang mga kalag didto sa daotang bahin sa Hades ug sa unahan itambog pagayid sa linaw nga kalayo. Atong tun-an karon ang may tungod sa duha ka tawo nga gisgutan ni Hesus nga namatay ug nakaadto sa Hades. Ang usa kanila nakabutang diha sa daotang bahin sa Hades ug ang usa nakabutang sa maayong bahin sa Hades. Ug para atong masusi pag-ayo kung unsa gid ang ilang kahimtang, atong basahon diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod sa 31. Dihay usa ka taong dato nga nagbisti og mahalong panapton nga tapol ug pino nga lino ug nagkaon sa makabuhong nga pagkaon sa matag adlaw. Sa gawas sa iyang pultahan, gibutang ang usa ka taong kabus nga ginganlan og Lazaro nga nalukop sa kabahong ug gipangandoy ni Lazaro nga makakaon unta siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa taong dato. Ug nanuol pagayd kaniya ang mga iro ug ilang gitilapan ang iyang mga kabahong. Unya, ang taong kabus namatay ug gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya, ang taong dato namatay usab ug gilubong. Ug didto sa Hades, sa nag-antos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro diha sa iyang kiliran. Siya mituaw nga nag-ingon, "Amahan kong Abraham, kaluy in taon ako." Ug sugua si Lazaro sa pagtuslog sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila, kay ania ako sa kasakit ni ining nagdilaab nga kalayo. Apan si Abraham mitubag kaniya, "Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa mga maayo nimong butang, ug si Lazaro usab, nakadawat sa dili maayong mga butang. Apan siya, gilipay karon diri. Samtang ikaw anaa diha sa kasakit, ug gawas pa ni ining tanan, taliwala kanamo ug kaninyo, adunay usa ka dakong bungaw, aron nga sila nga buot mulabang gikan diri, nganha kaninyo dili makahimo ug nga walay si bisan kinsa nga makalabang gikan diha ngari kanamo." Ug ang dato miingon, "Kun mao kana, muhangyo ako kanimo amahan, nga imo siyang paadtuon sa balay sa akong amahan, kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki, aron iyang pasidan-an sila. Basin unya ug mahianhi sila ni ining dapita sa kasakit." Apan si Abraham mitubag kaniya, "Atuan na kanila si Moises ug ang mga propeta, papamatia sila kanila." Ug siya miingon, "Dili, amahan kong Abraham, apan kun adunay moadto kanila nga gikan sa mga nangamatay, maghinulsol gayud sila." Si Abraham mitubag kaniya, "Kung sila dili man mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili usab sila mamati bisan kun may mabanhaw pa gikan sa mga patay." Sa ato pa, wala gay kaluoy ni ini nga dato. Kini nga dato nagpabuhunga lang ug iya matag adlaw. Apan si Lazaro, usa in taon kakabus, nga nalukop sa mga nuka ug gigutom pag-ayo, nga igo lang gahigdaay sa gawas sa balay sab dato. Ug miabot ang panahon, namatay ang dato ug gibutang didto sa daotang bahin sa Hades ug nagsugod sa pag-antusa sa iyang nahimutangan. Kung atong hisgutan pa pag-ayo ang kahimtang sa dato, siguro nga ang iyang mga parenti nag-andam para sa iyang patayng lawas, basin gibidjila nila
basin mga pila ka semana ang ilang pagbigil niini kay dato man. Ubasin gipa sultihan pa ang mga parinti nga siya nga dato namatay na. Pero ang iyang kalag nga didto nakabutang sa daotang bahin sa Hades, nagsugod na sa pagantusa. Dili hinuon ang tanang mga dato ibutang sa impierno. Sama sa dato nga atong gisgutan karon, siya nagantos gyud didto sa impierno. Apan naa usab mga dato nga nagtuo ngadto kang Hesus. Apan kining dato nga atong gisgutan, mauna gayud ang iyang kahimtang. Didto siya gibutang sa impierno. Ug namatay usab si Lazaro. Ug wala kitay sayod kung unsay gibuhat. Basin nabuhatan og lungon o basin giplastar sa lubnganan, pero makaluyang iyang kahimtang, dili parehas sa dato. Namatay siya, apan ang iyang kalag gidala sa mga anghel sa maayong bahin sa Hades, sa sabakan ni Abraham. Ug sa kalitra, wala na ang iyang mga nuka, ug ang iyang pagkagutom, ug ritso na kapuli ang hayahay. Ang iyang gibati dinhi sa kalibutan, wala naman karon sa iyang nahimutangan, pinakamaayo nga maukaron ang iyang kahimtang. Dili hinuon ang tanang mga kabus ibutang sa paraiso, apan kining kabus nga si Lazaro didto gayud gibutang. Ug dayon magkagkinit-anay ang dato og si Lazaro. Apan naay dakong bungaw sa ilang taliwala ug gihangyo sa dato si Abraham nga paadtuon si Lazaro kaniya aron mapabugnawan ni Lazaro ang iyang dila sa tubig kay nagantos pag-ayo diha sa kalayo. Apan dili gayud makaadto si Lazaro. Kung atong mahinumduman, sobra nga pag-antos gayud ang nahiaguman karon sa kalag sa dato. Busa gihangyo na usab sa dato si Abraham nga suguon niya si Lazaro ngadto sa iyang mga igsuon aron mapasidan-an niya sila ug dili sila makasunod kaniya paingon ni adtong dapit sa kaantusan. Apan dili gihapon makabalik si Lazaro sa kalibutan ug gisultihan ni Abraham ang dato nga kung ugaling gusto sa iyang mga igsuon nga maluwas sila, kinahanglan nga mutuo sila sa gisulti sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta may tungod sa kaluwasan. Maoy gisulti ni Abraham ngadto sa dato. Mga igsuon, wala mismo makabalik ang dato sa kalibutan. Aron sa pagpasidaan sa iyang mga igsuon, kay ang mga naa sa daotang bahin sa Hades, dili sila makahawa gikan niini. Wala gay ubang gusto sa dato nga pangayoon. Wala man. Maura untay ang hangyo ngadto kang Abraham nga kung mahimo, wala gay usa sa iyang mga igsuon nga makasunod kaniya didto sa iyang nahimutangan nga mao ang pag-antusa ug sa gadilaab nga kalayo. Mga igsuon, dili lagi makaglakawa ang mga kalag. Kay kung mahimo pa unta, layasan gayud sa dato ang mga kalayo ug ang pag-antusa ug siya na mismo ang magpasidaan sa iyang mga igsuon. Buhaton niya. Siya na mo'y mukuha sa tubig para nga dili siya mainitan sa sobra nga kainit dito sa impierno. O para sa iyang gihangyo kang Abraham nga mapasidaan na iyang igsuon, siya na mo'y muadto. Ubasin iatol niya panahon sa kalagkalag. Kung mahimo pa niya, apan dili man, maoy kamatuuran nga atong gisgutan diya sa bersikulo. Makalilisan kaayo ang pag-adto sa mapinadayuno niya pag-antusa. Kulbaan kita, ubisan sa paghisgot lang, dili gid unta nato angay nga adtuan. Kinahanglan nga mutuo gid kita kang Hesus. Siya ra ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi ug ang bugtong dalan paingon sa langit. Si Hesus ra maura ang paagi para niining tanan. Namatay si Hesus diya sa krus puli kanato ug gibayran niya ang atong mga sala aron maluwas kita.
Kung dito kita makabutang sa impyerno, mahitabo lang tungod kay maoy atong gipili. Ug wala kita mabasol ni ini nga kahimtang, kay kita ra ang hinungdan nga nakabutang kita sa linaw nga kalayo kay mao'y atong gipili. Busa, unta, makapili kitang insakto para sa atong mapaingnan, udaan nato isipti ang atong mga kalag. Kay lagi nakasabot kita nga ang kamatayon muabot sa bisan unsang urasa nga dili nato mapangandaman. Apan mapangandaman nato ang kamatayon mga isuon, basta makatuo lang kita kang Hesus. Busa diha sa adlaw sa kalagkalag, Nobyembre 1 ug 2, o mga vigil, o mga sumad, o kinila date anniversary, siyam ka adlaw hangtod sa 40 ka adlaw, ayaw ninyo kalimti nga wala na din sa kalibutan ang mga kalag sa mga patay. O bisan kanusa, dili na gid sila makabalik. Diretso nakabulag ang ilang mga kalag, gikan sa ilang mga lawas sa ilang pagkamatay. O didto na sila sa langit, kauban sa Ginoo kung mituo sila sa manluluwas. O kung wala sila mutuo, didto na sila sa daotang bahin sa Hades, o nga gaantusa, o gahulat sa adlaw sa paghukom. Ug dili sila makahawa didto. Bisan kanusa maoy atong nahisgutan. Lisod nga dawaton apan kinahanglan nga imong tuuhan kay maugid kini ang kamatuuran para sa kahimtang sa mga kalag nga nangamatay na.